guys, ninaan eh paglutog lechon guys oh. Nah, tara eh. So, mo din na amo guys no kanang kinisya guys ay mo na amo guys kana. So, kada sila guys, kay ari nagluto guys, kay dako maglugar dire. Guys, mo na ni nagluto sa lechon guys. Nah, awa guys. Ila mama Jubi na. Mama Jubi na. Nakubal. Hakber ko na nanaog kutsilyo. Crispy na. Ay, ubi tao. Dili ko na kutsilyo. Dili ba? Ano na o kutsilyo ba? Kay crispy ba? Kay dira bailan. Kay nindot kayo. Eh, nagabot amo. Lipa di choy. Nabisukat ko kanon. Ah. Ma, wala pa na nahuman mo! Yang lagi, kuha lagi, abot ko Korea deh. Kana lechuna na, nag-abot sa mo, karang ko na ganon. Kanong mo na dito. Ay, pagsandok lang dito daan. Ah, dili lang masundok daan. Ano naman mo? Ha? Ah, pagspiha na pag-ayoy para makatilaw kong lami ba? Wah! Ato kay. Namuha gyapon ng baboy katutan na. Amo na gyapon ng baboy. Kana-tanan? Amo na. Ay maglagot mo ka ng mga babuya, bonggi pang lechon na kay. Kay hugawan pa jud kay papa. Nanapa jud bakten, may pang mga bakten sa pikas kay limpyada kayo. So, mao ni among gikaon kiso kana. Muna among kanon guys kada. Tara guys eh, naibagong gikuan guys, tara. Na among gikaon guys, kay gihaon para guys. Wala pa na nahuman. At pakispihon pa na nako guys, ako'y bahala na guys. Pakispihon ko na. Wapa na nakaspi ako guys ha. Ay mo pagtugat-tugal ra. Kanang matupong-tupong mo dong. Ang ini putol mo ba na? Putol ba kanang laya ba? Kana. Kanang laya. Kana matupong-tupong nimo. Ya. Okay. Baliha, tanggaba dia nya baliha pikat aroma. Oh, murah saya na to nga ba mati ba? Ya. Lagi na. Ini tumpa dito. Dole. Na. Grabe mga bright ko nila ko. Bright ko nila ko. Kani tulong to dadar balilay. Manis kaya po guys. Nagabot sa amo. Tirahan ko ng kubol lang kanang kalangkaton. Tirahan ko na. Tirahan lagi na yan. Kapagpang mo na. Sobra gaira. Hindi nga berarti tabianan eh. Kundi god, hilimon eskwelahan, mag-trip. Kaya, masaligo kaya kung maestra kay kinugos mo kasi kung maestra. Ang inahan ani katong pirmirong giidgan ani nagkatag og bra oy. Ayo di makanang pirmirong sa danang luya kanang pangato dong. Patintog na. Di ba tabi sa pangan? Ay din. Oh, niya pa kana papaog sug kay nagpapam ni nago. Kana papaog sugton ko na ako nang patigaan mami og saksakong bukas. Amo hatag man. Oh. Ya, mo diskarte gid ayo awa taon mo. Guys, kini siya na lechon guys. Lami gina guys. Lami gina. Why makalabaw tungod sa kalami.
Na siya guys. Naindara siya Teresa guys. Kay kuwan ka na siya guys. Murag bata si Bangay Dasmil. Hindi ka makahatag. Nga ni si mama guys. Dito, para. Hindi tani. Ipus-pus ba nun? Hindi tani. Namo na si Ate Jeremy guys. Na si Tita Mami guys. Kay naghiwa siya guys. Kay ano naman siya kay kay ang tiyan kay nagkutok-kutok naman kay grabe na ganiya kagutom. Mo ni si mama guys. Namo ni si Braxty. Wah! Kita itlog ba? Was over. Wah! Naman ni si mama guys, kaya nagkataon sa kamera. Namaw pa siya Tenisa guys, kaya nagkataon sa Dutch Mill. Nakinito sa niya guys, na nagpaabot sa agwa. Agwa! Oy! Kapagtok lang ng amang inday! Nakatawa din sa niya guys. Sana mo inday. Anak ni siya ni Mama Juby guys. Dali sa niya. Manami! Na! Maaw ni ang kuwan sa mami guys. May kalanan nun siya guys. Kinakatol sa sudan. Ah, si Tanya guys! Hey! Ang matate. Kalian natin. So, bawalay! Ay, wala pa guys ay. Wala pa di ay, Frank. Kirame! Namaapo ni si Sanya. Oy, hilak pa di Sanya. Ha? Luwag na tata. Oh, luwag na taas guys. Hugo. Hugo na ko guys. Sugo ko guys. Ano? Nyara, gisugo pa ko. Nabao, di ba kasi lagay siya? Magsilpon ra, nanis ko pagabi eh. Na naglumpia ra, mura trabaho. Nadiri ang mga ubos guys. Kaya mo mga baboy, natog! Wag! Karon guys, magkuha akong luwag na taas. Luwag taas, kita ka? Luwag taas. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.